Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan no. Kumusta na kamong tanan diha, mga ka-listeners no? Ug karon no, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez. O palihog di ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no kung na ako bag-ong i-upload o mga sumpay nga mga drama nga mga manindot nga sugilanon nga gikan sa RMN drama. Bayno di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris, si Plager ug si Nansalan. Di ka may mga mupagkakusog na laki. Man na gani. Kung sa pa sa inaan mo, kung magbagakos kog lain. Sa man uyab ta? Bana? Hm. Di tay unsa, mga di ka makabuot kung si kinsay gusto na kong mugakos sa mga lalaki nga mga batanon, mas gwapo ug mas humot pa nimo kon maulit ako sa amo. Oh, really? Yes, really. And you think baka pauli ka pa sa inyo? Of course. Well, the bad news is, di ka na magkapauli sa inyo. Because you are stuck with me. So you are staying with me. Huna-huna ra nimo. Ano kasi ni swerte? Ibahawa na. Kara magag maayo. Abusan na kining imo na ko ha. Nanakas akong ibabaw. Bukat ka. Bahawa na di ha. Shit. Sa to. Stop moving. Ano dili mo ko di mapalihukon? Bahawa na din sa akong ibabaw ba kay... Sa ron. I told you to stop moving. You're making me hard. Bastos. Bahawa ba? Bahawa diha. Ba. Now you're making it faster. Damn it, Christine. I said stop moving under me. Or I will... Shit. Kalad sini pahawa, ibabaw na ako may paingon og dalisod sa banyo. Kay una ra pa kay ko. Kanina pa ko sige yung pahawa sa ibabaw na ako. Ahak sa tiyong papaaw eh. Di man makalahos og istorya nga kahit iyon ko. Sundan ako pero magdali. Bahala ka diha manuktok na ko. Unsa ron? Nganong mo nagsakitan siya? Facundo, may nahitabo ni mo? Okay na ka? Parang kisakitan kit siya. Facundo! Hoy, ang nahitabo ni mo na sa sud? May katabang ko! Facundo! Facundo, siya ko'y katabang! Damn it. Facundo! Christine, Please! what have you done to me? Facundo! Bahala ka, di ka mo tingog. Bahala ka, sige, diha na lang ka. Ay napagawas diha ha. Adto lang ko sa silong mangingi. Tabunan ako akong mga mata aron wa ko'y makita. Oh, Saan gingon? gawas ka lagi. Abi kog may nahitabo na nimo sa suwid. Mura ka manggog gihangak niya, naglisod og... Ikaw ang hinungdan. Ako na sad. Sige lang, ako imong ingon no. Excuse me ha. Hawa be, kay una kay ko. Pagi ako kay kabutunon na akong pantog. Wait, wapo ko magkapanlip. Damn that girl. Kahit kanindot. Nakaihi na gid ko. Kasagas akong puson ganina, uy. Taod-taod siya kong nagpugong sa akong ihi kay nakatugog balik. Saan yung murag pilit sa akong paa? Murag wa man ko'y nakitang hugaw ganina sa dayon akong lingkod sa bawal. Pero saan yung murag pilit-pilit? Pahong chlorine? Kabastos! Dadugay ka sa banyo. Abi dugog na unsa ka na.
Naligo ka na nagbalik. Ayaw pakigsulti na ako. Magbungol ta. Abi ko mag-ceasefire ta. Bastos ka! Why? What did I do? Nakahikap ko. Basta! I told you, wapa ko mahumas pagpaglimpyo. Pero, nipugos yun ka. Bastos ka, yun. Ipugos ka pag susban niyo. Bastos! Come on. Natural na, lalaki ko. Do you do it too? Sa? Bastos ka, kay no? Di na bastos. Asawa ta ka. Karon ra. At least dili na bastos ko natong isgutan karon. Kay magtiayon ta. Way bastos ala na tunduha karong adlaw. Apusado. Ay kong smiley diha. Why? You find me attractive? Yak, feelingon. Di ba tinood? Tell me, nga dili tinood. Bahala kay, di na ka. Hey, wait. Oh, kaya hindi ko tanang akong kamot. Your hand perfectly fits mine. Fakondo. Dali, uban ako. Ha? Asa ta? Asa ko ni mo dad Fakondo? Ay, salamat. Nahuman na yun tag-ad-ad sa mga lamas. Magkahuay na yun ta. Magapahuay na taginila kung ad-ad sa Bombay. Nga gito eh. Ay, shwash. Nga naman, Magkamata si Manding. nagngataw ng tug, eh. Nakatug lang upaabot nga mabalik ang iyang anak ug uban ni Yana. Nadugay man sila. Kuha ka na nagkukuray patingal, nagkukuray. Naabot sa mansud dakop-dakop. Uy. Saban, inihaan ba sila? Nabalik na ba sila si Rick o Yana? Wala pa iya. Wala pa di ay. Ay, nadugay man. Ala, tanawa. Ay, ala, nagtakiwang, naglakaw, mayroon din here. Uy, Ay, salamat. ang ako na kanang anak. Wala naman na. Uy, Di na mao. Murag mao. Kay nagtakiong man. Di lang ina mao. Awa. Santissima. Rick! Nak! Usa, ikaw na, anak? Nay! Uy, ginoo ko. Nay! Naon sa mataw ka, ni samot man ka. Hala, naglokdo lagi ka. Ug ita sa baka. Hala. No. Hala. Nabot ka sa mansyon og noktok. Huwag ka ablihe, mao ba? Mo. Ha? Langgam nga tukmo. Kita kag langgam nga tukmo. Sa pahuman na una ninyo ang ako anak sa pagsulti. Ay, o sa bay buot ni mong isulti, Rick. Tokmod. Dugaya makasumpay ay. Tukmo na di ay. Ha? Gaya ang nagtokmod nemo. May mo ba pahuman nun una ninyong ako anak sa pagsulti? Mag-una-una mamo sa iyo prabadang inyo. Ha? Ingong bitaw ko. Ha? Baya, may pamang-amang ane. Ay, taba kayo sa kaili, oy. Anong ako man? Ha? Hilom lang ka, good. Hilom na lang O, ka. unsa to, Rick? Unsa to, Rick? Tiwasa ang buot ni mong isulti. Sige. Pukawa lang yung may kahumanin mo. Ayay. Papanakit sa kapwa. Ilong lagi. Ha? Sige na, Noy. Sige na. Solte. No. No. Unsa? Tukmod ka, Yana? Gitukmod ka ni Yana. Li. Ha? Li. Mo nang gitukmod ka kay nang li-li. Madik. Ligid? Naligid ka? Isag papagid ka? Mga paka ka? Pagkasalbahes!
Nakakita siya nagkalisod na ang akong anak. Unya iya pag gitukmod. Ha, karon lang ka ha. Eh. Karon. Na, makaluluoy kita noon ng akong anak, nagkampat ang naong ang sa akong anak sa hugaw sa kabaw. Abi na ko. Wata kabaw nang, basin baka di ay ang kuan ka ng hugaw niya baka. Abi na ko. Ang naong nagkampat sa hugaw sa baka. Wala! Katawanan, Milben. Oo, katawan yan. Pasilan, abi na kong Imitasyon. buutan. Abi na kong buutan pero salbahis di ay. Ah. Ha, isumbong ko siya ni Sir Facundo sa gibuhat sa akong anak. Kana, isumbong ni Mar, mataktak sa trabaho, ha? Dili. Unsa man iya? Ha? Dito man di ay, unsa man di ay. Anong musumbong pa man ka? Isumbong na ko siya na sa iyang gibuhat sa akong anak. Aron sa ingon, madubag siya sa iyang gibuhat sa akong anak. Oo, bitaw. Dangom, di lalim nga maglukdoan ang hugaw baya, di ba? Oy, mao gyud. Dili mi mo dawat og settlement nga kwarta. Kasarlay pangayoon namo gikan niya. Ha? Hala! Kinala pa kasla niya ang akong uniko iho. Kana, ingon ini mong kanang ingon ini gyapon manay. Kanang kasal-kasal ra, kanang parehas anong gibuhat the rest. Dili. Tinuod nga kasal ang akong gusto. Na, pagting na. Dahom! Ganahan siya na ining balita, ining paulit dito sa mansyon. Mag-gown cute ko, ang adlaw, dahom! Ako magtaksi gyud ko. Ha? Si taxi! Tugsido ba? Ay! Oh, unya, murag kamoy kapslon. Ay! Joker si Mandeng! Asa mo ko ni mo dad-aha? Ganina ka pa nagkuyod na ako. Buhiin na lang kuno ko, bi. Mas may naman kasiguro nga dili ko ni mudaganan. Di lagi, promise. Mas kapoy ning bisyo na to nga magsigi kog ikaw, masikag kupot na ako. Ay, kapoy kaayo. Magkupot ang duha bisag sa kahon na bahin. It's okay. I don't mind. I love holding your hand. Doon na lang ta. Doon na lang, cute. Just hold me still. Kay happy na ta. Hapit na, cute. Hapit ako ma-fall ni mo, ha? Ha? May gisulti ka? Kagwapo, cute. I know. Dagan na nagsulti ana nga gwapo ko. Pero mas nindot pa mation kung gikan nimo. Lo, feelingon, ha? Dili ikaw, no? Ang view ang akong giingon nga gwapo og dili ikaw. Silly. Watakoy! Pagdali niya, oy, ay pagbiliguwang. Tiguang na ha. Karog mapsan ta ka. Ay! Ay! Oh, yan na. Iya ka naman lagi. Sila si Sir Facundo. Ako lang ang nauli, Lola. Kibiyaan ni mo sila. Usan kabit sa imong pag-adto kung may una ka urusab sa pagpauli. Ay, hina ka yun pisan unsaon. Kay may gilikayan ko, Lola. Ha? Kisa ba gilikayan? Kisa trabahoon? Milikay ka sa sugo? Dili, uy. Dili na mao. Gilikayan ako si Rick. Kay dili ko gusto makasal niya. Rek? Ang anak ni Manding? Oh, siya. Pagos ko niyang ipakasal sa ihang anak. Ay. Ha? Unsagon. Animal nin tiguang nga. Sigurista. May sab mamili. Unya ka lang magkita ta. Abi niya, mapugos ko nila. May nalang kani kinakalingkawas pa ko, Lola. Pero, Lola, sila si Facundo o Christine. Oo, nga no. Gikasal na sila sa may mangga. Og naglagot ko, Lola. Naglagot ko kay wako'y nahimo. Wala na ko sila maabti. Wala na ko sila mapugni. Kana tungod kay banga ka. Hinay kaglihok. Kung magpadayon ka nag-imong kahina, mawa na gid unya sa dayon nato kining tanantang gihaguan. Og ang tanan mawa tungod niya ng Christine. Lola. Karon kasal-kasal pa lang na. Apan sa sunod. Ha, tinuod na nga kasal ang mahitabo nilang duha kung maghinay-hinay ka pa.
kakaon na kita, mi. Mi, kakaon na ta, mi. Ay, ang lechon nga akong gipaabot. Lami kay gihitsura, murag kanang chicharon sa kanang karikar, crispy kay tanawon. Hala ba yabang ang sa ilong, hala mitupod ba yan lang laway na ako, ay, unya ka lang. Hala, anay tanawa, anay tanawa. Igo sa doy nga. Gutom-gutom na gamay. Sige. Ay, in fairness, dali ra kaayo nga trabahoan din kay timbangay man tas na sa palagiosa daghan yun ang kanang Unity man ta. Unity. Ingon ana gid din hino. Uso pa din hining bayanihan. Ah, Nagsugod mi ganina sa pangihaw dayon limpyo pagkahuman tak-an sa mga lutuon nun. Unsa? Mga pasado asit sa bunta. Unya magalauna na sa hapon. Gamay na lang ug maluto na ni. Muro maganon, sir. Gamay na lang. Maluto na ni. Ay pagsuno-suno sa unti. Maganda ang kong sausawa nga dagang kiksilya. Kanang buglot gitong simod ba? O samot ka ng laing kita na murag simod baboy ba? Sige. Katawan na. Okay ka na. Ako yung simod, Imo man kong gitodyo ako, yun. Walay pintang imong simod. Hindi nga simod, inyong simod. Hala! Awan, sige. Sila si Sir ug ang iyang asawa. Wa pa man lagi magakita og balik din Hala, dili pang kuan ko si Nero ang imong kuan ng tingog. Hala! Hala, wa pa mo gawa sa ilang payag taon, oy. Maulagi. Uy. Anong wa pa mo gawa? Tubag mo! Uy. Naglonglang. Mabatian ka, uy. Ay, kung unsa man ka nang naas yung unahuna, no? Tipigay na lang ka na diha. Kay kung padayon nga magkasinabot ang druha nila kakasing-kasing, Druha. Ikalipay ta ka na. Kay bot ipasabot nga may umaabot na unyang manununod ang asyenda. Okay. Lindot pa pinawang gini mo. Dindot. Supusa matingog mo na eh. Ala! Ganyan ba yun? Karoon, nataglaro sila ng tingog. Hala, oo. Ang pangutana, makadayon baga sila, no? Kanindot din I know. Ganahan ka din I should know. Nanay, baho man ka. Because I know you. You know me? Bag-o lang ta nagkaila pa kondo. Wa pa ka makaila sa kinatibukan sa kong pagkatao. Ang tinuod na pagka ako. Kung inong takang I know. Word of the day. Nausab na. I know. Because I don't know. Naibaw ko nga paborito nimong kolor ang blue. Paborito nimong sudan ang chicken pork adobo. Kay may chicken may pork pa. Then, di ka maligo sa una nga why hot and cold ang imong shower. Kay anytime kang maligo pero talawan kag bugnaw nga tubig nga unang mo dapat sa imong banit. Then you don't use harsh soaps. Kay sensitive ang imong panit. Ug may awom ka tunga-tunga sa imong duha ka dia sa imong dia sa imong pagkahibaw. Ano nahibaw ka? Namusok ka na ako, no? What? Di malagikan. Ako mamuso? Hell no. Why would I? Giunsa rin mo pagkahibaw ng tanan. Giunsa ba? Diin ka mahibaw nga may awom ko tunga-tunga sa kondwa kasuso kung wa pa ka manglili na ako. You really think makahimo ko sa pagpamuso? Ha? Oh, ano gitutukan mo kanimo sama na? Gwapo kay ka kung mukatawa ka. Ah. I like it when you smile, Kuya. And when you laugh, I love it. It makes you super duper guapo. I'm proud you are my Kuya. Facundo? You used to say that? Ha? Nga gwapo ka? Yes. Ay, feelingon. Wa ko maingon. Naligas na akong bakba. Assuming kay ka. Shit.
Nakalit-kat pangupaw. Mag-change mood na sa nirukalit. Ay, sige na, gwapo na ka. Pero, karon na nga amigo ta. Human ining pretend na itong akasal, back to normal na ta. Di na kagwapo para na ako. Di ta ka-type, mas type paghihapon ako ang mga age nga parihas na ako. Oh, uy, naanasap ka. Gikupta na sa di mo akong now. You made me promise. Ha? Gipasaad ta ka nga, unsa? Napabuton ta ka. Unsa? And I waited, Christine. I waited. Ha? Nagpaabot ka na ako? Gipaabot ka nga mubalik na ko, Christine. Unsa? Ako di usahay, makalibog ang imong ipanulti. May dili ko masabtan. Because I was part of your memory. Ha? Kung kabahin ka pa sa kong kagahapon, nganong wa naman ko mahinumdum nimo? Tungod kay, I was also part of your memory. That was lost. Got you. E pagkatras, mahug ka. Di ka madlok? Nga mahog nimo? Dili. Kay dili na mahitabo. Oh. Unsa na ko pagka-fall sa lalaki nga dili makamaong mo diskarte no. Dili makamaong manguyap. Sige ragpasumbingay. Unsa na ko pagka-fall ana? Magtadatag na ra ko kung na-fall na basab ka nako. O di ba? Muna akong gipasabot. Bitalikod na gani ko niya kadiyot. Human ko niya buhii. Karon paglingi na kong balik, uwa na day sa kong duol. Tuwa na dito. Balik na sad sa iyang kaugalingong kalibutan. Maghinuktok. Ang ina ba kung give up? O magpaabot pa hangtod nga mahinumdum sinako. Mahinumdum to kasi. Hoy! Hoy ba? Suko ka? Mayangay ba? Ambot lang mo. Kalit lang kang biya dito nga nagtabi pa ko. Wala hinong ka makadungog sa kong gipanulti. Then tell me. Hindi ko ay. Panos na to. Kapoy rewind. Ganin na ta to. Halo-halo tata. Wish I could smile at your joke. Ayaw nang smile lang. Katawa, kid. Di ka makahimo. Oy, kasi nag-ingon nga dili. Ako, Sure ka. Di ko makapakatawa ni mo, sure? Pilay pusta. a million. Grabe siya, maninood. Abi kay, wamang ko'y cash din, hi. Lahi lang. Ayaw na lang. Di ka gyapon mo daog. Ay, don't me. Sige na. Unsa imong ipapusta? Ikaw. Ayaw akong agda. Kay wasag ko mahibaw. Unsa ba? Ikaw. Ay, ikaw lang. Uy, ayaw lang ko. Sige na, ikaw lang ba? Unsa ba? Ikaw ang gusto kong imong ipusta. Ipusta na ko akong self ni mo? Lo, grabe siya ha. Ambisyoso ha. Virgin ng imong ikaatubang do. Og di pa ko ingon anak ka desperada aron ipusta na ko akong kaugalingon nimo. Ako na lang ang magpili, be. Kun mapakatawa ta ka, palitan ko ni magbagong cellphone. Deal? Pwes pag-anan na nga wa kay cellphone. Kay di ka na gid makaangkon pa. Kisa nag-ingon. Ikaw? Ha? Lingkod. What? Ngano? Para patas ang laban. Di ka makadagan. Mong lingkod. Fine. Very good. Now close your eyes. Done. Anhi ko mo pwesto. Dili ka gilukan ini? Not a bit. Sige. Wala kay gilok sa imong kilid, ha? Isa imong ilok. It's also not there. Isa lang. Ay, panikas. Giti. Boring. Giti. Sige na, ibutan na nagbalik imong ilok. Ay, kay baon ako. Sa imong liog, no? Sagad sa mga lalaki, gilukan kun hinayan sa paghikap ang ilahang liog. Like this? Kilok, no? Ay, magkaduka.
Hilason. Ikaw pa'y wag gilukis akong hikap sa imong liog ha. Hilason kay ka ha. Dan? Kay brag okay raman kang whistle phone. Wa pa oy, di pa ko mo surrender. Dili ko ingon anak ka sayon pa surrenderon. Magkamatay na kun magkamatay. Dili na mo balik ang baha paingon sa bukid. Seriously? Sa drama na ay? You listen? Sa una, maminaw man ang igsuon ni Melvin o drama niya makapaminaw sad ko samtang magpaabot niya dito sa ilahang kwarto. Ay, nahibaw na ko kun asa. Asa ko paingon? Dili. Huwag mo sapatos, be. No. You can do that. Kaya nga naman. Ni di mo gilok, no? Ni ano? Christine. Ayog palag. Basta masikaran ko ron, paako na ko imong tudlos imong tiil. No. Nahubo na. Karon ka, sipitan ko ning imong tiil sa kong ilok. No. Shit. No. Di ko makatawa. No. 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 Ay, Sarado? sarado. Bantay ka. Saan man? Dagang kitang nag-atang din sa gawa sa payag ni Sir Pacondo. Bitaw? Sa atong kadaghan, kanang hilong kay silang uban. Huwat lang tay. Huwat lang damang gawa silang duha. Arang nainitin Silang mo. duha ni Christine. Saan ang orasaw? Pasado alas 2 na. Ben, tanaw na ako. 2, Kanina po- 3, 1. Nala! Hindi na po gigutom. Tataon na naluto ang litson. O na, mitimo na ang uban. O ginahinay kang... Wala, naunsa na mo na. Ay, tanawa. Paspas kay mitimo. Ay. Ang uban. Hinahinay kay... Mabuang niya ko na sila kay mapas mo. Muna, hinahinag timo. Kita ini unsa man ta. Ay, di pa ta mabuang. Pero manlarot atong buhok. Hindi man larot. Murabi kag parot. Manlarot. Manlarot ba? Tuko na to na. Inom lang niya taghimas mo. Murabi tag si Ricky. Tukon din na to. Aron kay baw sila nga naghuwat nila. Uban sa mga tao. Aron masugdan na itong salo-salo. Unyag, magibuhat pa sila nga. Para ilara. Nya ato tuktukon. Maputol si Sir Pacondo. Hindi kita pudlag-uha. Bitaw sa... Na. Unya. Uwat lang nagyapon tayo din sa gawas. Asa kay maayo no? Aning hinay-hinaya na to glaksi ang kubal sinasalita. Ay na! Di ko ay. Ikaw lang ka. Apili ko. Dahom! Ilan ta ka? Ay. May wa magita lingaw. Ginamang ko ha, hubara ha. Ay, tete. O man ko na be. Bantayan lang ng bayan na basta mapas mo lagi ko. Larutan yun ako Wala siya. nakatagan! Nakatagan! Parihat mo. Wala. Kadungog ka to? Kadungog ka? Katawa. Naghimo lagi yun og milagro sa sungat. Naghimog yun. Naghimog. Hala, nagkatawa-katawa sila. Nag-LL sila. Si Il-Il. Lipal-lipal. Binuga nag Sir Francis. Nakita din rin na Gutman. Wala ka padali. Kani, nindot, kani pa minawag. Kikadali-dali na sila. Padoon lang ito tulungan. Oo. Pero layo lang tas portahan kay madunggan niya ta. Oo, sige. Hala. Kani. Hala. Kini. Hala, kadoon. Muna mo sila mutingog. Hala, kado ka, ha? Pinaw na ito kadiyot. Basi muting. Wala, kalami ko na. Kalami ka, nagkinanding. Kalami. Ala. Tanamot na. Ay mamiya na kita din ninyo, gikan din ha. Ay din maayo nga agbangan sa din sa ubos payag. Ay, lisod na ato. Ay, mamiya kita din, nagikan din eh. Ay, bayano lisod mo kay mamiya ta din, nagikan din to. Ito ma... Ay. Ay, hindi maayo kay maglaway tag ilang gibuhat, maglaway lang ta. Dugay na ba ako makapanlaki? Basin o yun, ti Caronelli, ganaan ka? Hapit na, dali. Hala, hapit na. Kani mo na ni.
Oy, apit ako no. Kapastos, oy. Kalami, oy. Duta ni mo rutang minog radyo ni. Kaning what's the style? Apit na. Salala. Mom gani nga, ingog pa sila nga mamiya na ta. Sila sa ba na? Ingon nga mamiya, pero ganahan si Degeng maminaw kung unsay gibuhat ni bro pakunduso sa uban ni Kristen. Di lang tam magsaba kung dili pa mamiya, ha? Aron dili ta mahipauan nga, di ata dinis gawas. Wala, objection. Dili mahimo, pamiya na mo. Ako lang din kay Jumiga man me. Shhh! Uman sa siyam kabuhan, may mag-uhan na niya nga bata sa mansyon. Ay, nani mo. Ay, gadaan kong batang babae. Laki lang ka ng liwat ni bro Facundo. Ay, babae lang ka ng liwat ni Christine kay gwapa. Laki! Babae. Ay, pagbuot eh! Labaw na kang ay pamuat. O sige, nalisa na ninyong duha. Oh! Kung unsay anak din yung duha. Among anak? Oh, kay... uy, bro! Nialagi mong duha. Nalagi mo sa among luyungan naman mo. Ay, dahom. Abi na mo ka nang namo sa taas kanang unsa? you know na. So nagtuo kang naghimo mig milagro das taas. Ha? Eh. Dili na ako, oy. Sila sad ay. Kana sila tingog mo, oy. Ay, huwag mamilabot na lang, sir. Oy, ang mubalik na misa mong gibuhat, sir, ha? Ay, wala kami. Ano ba yan? Mga bagag apdo, mga bangag sa ilong, mamiya, taliwa, sa gubat. Di ba, Ellie? Ha? Bagko pa gani ko? Apas rin ko na mo din eh. Ansa? Ay, bagag-baga. Puno sa aso. So, sir, ganina ra kong nagpaabot nimo, sir, kay may isumbong sab ko nimo. Wa gyud ko mo apil og paminaw ninyo, sir. Nagpaabot ra ko nga mahuman mo kay isumbong nako ang gibuhat niya na sa akong anak og kinahanglang magbayad siya, sir. Hindi palimtano si Manding Iska. Mawgyud. Og dili pa siya kubungol. La! May problema ba, madingis ka? Hado na gyud, sir. Dako gyud kayong problema, sir. Tell me. Kadiyot lang, iya. Kadiyot lang, iya, ha? Mahimong unyaan lang na imo ang problema, iya. Mag-alas 2, no? Mag-alas 2 na sa hapon. Wapatay mga kaong tata. Kamo. Kay ako, nakakaon naman ko. May di, ay. Hala. Ang buti pa sabot ni Ellie Manding. Ha? Nga ang nag-celebrar karon kay ni Ana. O niya lang nang yung problema tingali. Kay, may mga nang isgutan o niya ilikauman. Mga nga saportahan pa ka na mo. Di ba, Ellie? Ambot, ay. Di ambot. Ate ko gasambot. Ina, Bibi. Bibi. Bitaw. Ala! Nagpangamay na ang mga litson nga. Gipahimutan sa mga lamisa, oh. Bitaw. Ay, nakakusi naman sa ko kaganina og usa ka ikog. Magyod na, pasanayon si Manding da. Tell me rin kung ano sa'y problema. Kristen, una-una mo dito sa lamisa. Tanatin. Tanatin. Ayaw na. Paabuton lang ta ka. Ay, sweet. Kanusan lang? Inigsiko na ko nimo. Ay, John. Di ka komedyahan. Di ka lang. Lain na nagbatasan. Lain na. Sige, Manding. Mamati mi sa kong asawa sa imong problema. Kuan, sir. Ay, girl. Nainitan di ay ka. Namuam lagi mong aping. Nag-blush on pa ka di ay. Gamay na lang sikho na kita ka. We are listening, Manding. Kung sa magkana imong isulti nako, kabahin na nga kong asawa niya na karon. Dahom! Blush na to kanina. Kanon lang, kabantay ko gikilig na. Ayun na! Malino at laki ka. Chico effects. Gikilig pang tinuod. Lang!
man mo adto si opisina si Sir Augusto ron. Anong ka? Wa ra sa tumukaon og tarong kaganinas pamahaw da. Unya, wa na sa paniud to. Tuktukon ko baka siyang kwarto, no? Kung may ganahan ba siyang kaunon, aron mahatdan ako siya. Balakaw na sa taing tigwang, ha, eh. Pero kung manuktok sa ko, dili masab ka ko kasab-a, no? Hala na niya, eh. Tuon ako. Sir! Sir Augusto! Sir, ako na, sir! Wa man mo tumpag. Nakatug ba ka? Di man ti katug og hapon ng tigwanga. Unya, di sa usual niya nga, dili mo sud siyang opisina kung ting trabaho. Uy, may gibati ba ka ni siya, no? Ha, bahala na. Manuktok ko balik. Sir? Sir Augusto? Sir? Ay, wa man di masira ng tarong di eh. Naabli pag siya akong tuktok. Ah, muli-li na lang ko eh. Ablihan na lang gila akong hinay. Uy. Dili man maabli og dayon. Murag may nagbabag. Ano man eh? Uy, unsa to? Murag may miago magtukmo na ko sa pultahan? Ako usbat. Isputag kyud. Inahak ang akong kasing-kasing murag mugawas na sa kundugan sa kakulba. Uy, kalit magpalpitit hinuon. Lilion ako, be. Kung unsa ning nakababagluyo sa pultahan. Kung nga nung may moagumon ba ining tukmod ako. Hoy! Hala! Kinuha ko! Si Sir Augusto na naghigda sa sahog. Luyo ning pultahan sa ilawag. Sir! Sir Augusto! Sir! Tabang! Tabang mo! Galami sa lechon. Ay, ano ka niya? Gopan ka na. Uyok. Uy, sasawa na, uy. Di na subok, di ko pala mong sukaw patis, uy. Ay, LK. Dili LK kikandak ko, LK lami kaayo, ha? Gilamian ka gagay mo, gipaksid man na mong tanang raves the beach baboy. Walay kwenta. Nagipaksid ni mo ang tibuok panit sa usa ka lechon. Parehas ang duwa. Wow! Attention, everyone! Ay. Atensyon, paminaw, oy. Atensyon ko na, oy. Sige pala kagkaon niya. Sige, kumakadumog Buhay ba ng sa kong... mga... Gusto ko magpasalamat karon ning maong higayon. Nagkatapok ta karon dinhi ning usa ka okasyon. Usa ka mahinungdanong okasyon. Our wedding. Iyan gito na lang iyang kamot. Ene ba? Just go with the flow, wifey. Ganina pa ko nagpaanod, habi. Kalumuso naman gani ko sa kilig. Oh, murag tinuod, no? Everyone, let's have a toast. Alang sa maabot nga mga ugma uban sa usag-usa. Ug kamo isip saksi nining maong panaghiusa. Kiss, sir! Kiss, sir! Kiss! Well, magkabalibad ba ko kung kamo na mo hangyo? Oh. Kiss! Ilan ni kagustuhan, makoy mahimo. It's just a kiss. Pero... Grabe ha. Murag nakauyo ng duha eh. Huwag man nag-ukang. Wala, wa mag-ukang. Nagtinudanay naman ng ilala. May pagkakit-kit oh. May pagkakit. Una, nadagit na imong bayi sa akong laki. Wala. Oy, naukang na inoan kay may nanawag. Sa muka
Tawagay, nindot kita no. What? Karusa lang. Facundo? Sige. Ayaw niyo sigbiyay. We will be there. Facundo, may nahitabo ba? Christine, Yes? I'm sorry. I am sorry everyone. Pero may nundanon ming adtoon sa kong asawa. Padayon mo sa inyong pagkaon ug lingaw-lingaw. But we need to go. Let's go. Facundo nga no. Pagkayo mo sa inyong lakaw, sir. Magang salamat sa inyong lakaw. We need to hurry. Ha? Nga gano'n niyo ay. Mamiya man nga dili may kauban. Hoy, Eli, pagdali di ha. Buhay ng kongkong. Barog na. Uban sa day ko. Na. Lo, uy, hala. Gibit-bit pagid ang kongkong sa litson. Da, katagan dyan ko. Ay, mamaulay na mo sa pansyon, sir. Dili. Facundo nga na ba nadali man ta? Asa mo ta paingon kung dili sa mansyon? Sa syudad. Syudad? Yes! Palita na ba ko ni mo sa imong gisaad ka cellphone? Oh, I knew it! Mutuman ka kitag saad. Napildi ka kaganina, and so this is it, di ba? Pero wait, hapon naman. Gabiin na tang maabot sa syudad. Ay, girl. Mula lagi kag di ka ganahan makabalik sa syudad. Ha? Shut up. Aminin. Of course, no, excited ko. Naunsa man ko ay makabalik na gyud ko sa syudad. Yes! Giden. Wait, sa, ngano din kalit man kaseryoso? May problema ba, Facundo? Ha? Manak ka nagtagdali-dali, Eli. Ha? Diti. Nanalagi. Ay, di mo tubay. Dali na yun. Just get inside. Ay, fine. Ah, Facundo. I'm sorry. Ha? Ngano? Ngano pa nangayo ka man og pasaylo, ha? Kasi buti pasabot, Facundo. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Si Plager ug si Nansalan. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.